Isip pasidungog sa mga gasa gikan sa Davao River, naghimo og kalingawan ang mga nag-organisa sa Davao River Festival nga giuluhan og katribo Bantayo Aweg, Bantay Suba. Kini alang sa padayong pagsaulog sa selebrasyon sa Kadayawan sa Davao 2007. Nahimong malampuson ang Riverboat Tribal Parade nga gisakyan sa mga hiyas sa Kadayawan gikan sa mga lain-laing tribo sama sa Ata, Kalagan, Maguindanao o Bumanuvo sama Tagabawa ug Kausug. Aduna usab Davao River Fest photo and on-the-spot painting competition nga gisanhutan sa mga estudyante gikan sa lain-laing eskwelahan sa Dakbayan ug kini gidumalaan sa SK Federation of Davao City. Ang katuyuan sa Davao River Festival nga mapadayon isip usa sa mga dagkong activities sa pagsaulog sa Kadayawan sa Davao ug magsilbi nga plataporma sa pag-awhag sa pagbantay sa kinaiyahan samtang magpadayon sa pagpauswag sa ekonomiya sa syudad. Tumong sa maong selebrasyon nga maninguha og suporta sa pundok sa mga orihinal ug langyaw nga mga tribo nga kasagarang nagpuyo sa syudad. Sa pagsuporta sa mga programang nagtinguha sa pagpalambo ug paggalam sa Davao River. Isip usa ka tinubdan sa panginabuhi ug usa ka major landmark sa syudad sa Davao.